Hi guys, good morning. Di ami sa among umahan, puro sagbot na oh. Mga dapi saging nanubo nag-anam-anam na sila katubo oh. Makakaon na ta pila ka buwan. Grabing mingawa na may saging guys, wa may makakaon. Gusto ko kaon kunat. Ja ang lubi pud oh. Bawa ano sa ta maka kain na ni. Mang daghan may gingari guys, nguha po may kuan kana na. Nanguha mi og latang dagami ba, fertilizer. Nay, Ja taig ka ba nanusi mig na abay. nay, Taig ka ba? nay. Ha? Guba din ito kado. Na? Grabe nang daghan ng manguha ron og latang dagami og fertilizer kay gamit sa pagpananom, kaya nananom ng mga tao tungkol sa kamahal ang mga gulay ron. Nay. Ing sila bagyo ba? Ing sila udit na to. Ang apo in taon gamay pa kay buot kay bawo na in taos bagdong udit. Katawag dito og usa. Ang halikod ba among bahay? Alihok-lihok ang kahoy. Kusog ka adong hangin. Adlok in taong mga batas. Trahedya. Wadyo ko'y nakita. Tayo kabaw din eh guys na ay basa pa man pwede puniton. Kuhan gani, nay, kato. Niabot na lang ni Dari. Tahan. Naman si Guys oh. Wadyo na nakita ang kuan. kami pwedeng ko manto, pa si Jatole. Kato, hilak bitaw sa pwedeng ko yung ako. Mau ba? Wala na ang apo ko. Kuha ko mamala. Daghan man din na ko. Ikaw repicture na ko. Picture ko na nga. Ito pa din isa ka baka. Duha din ni sila. Pero way tae. Dari picture ko na. Hawa po ko. Ako may picture eh. Yan. Edit ka. Ikaw na po din ba? Hawa po ko, nay. Nay. Ito na po. Bigyan na po na kayo ka-picture. Hindi aning bataan eh. Kanang udlot na kaya na. Ana. Kaya magdatag itanam na. Dari kailan dong init na na. Kari atang eko anak. Laruton atang itanam dito. Wala din nga na. Mabuhi mo eh. Nabi ang paitan niyang bana guys in town. Bawa magsige mo lang magsakit ng tiil o may pagkahuman. Mamaadyo rong adlaw ini ka ugma sakit na pod. Mamang kugimi ko halilibon kay mamang ko ni itambaw ni. Sa ano, ito sa kabakal. Ikaw, doon dito baka kaw. Daghan mig tuzo nga rin guys, among umahan. Muha po mig kamunggay, among tanan kay wa mi mautan dito, kamong kamunggay dito na auto na gajad.
Ah. Wala kay sungagan na kanak dali ko ri. Kuha na. Ag-milk ba? Wa na si. Wa na milk kay laki man na, wa may milk ng laki. Badjira may na milk. Kay ingan siya na milk ag baka. Dako man taning duta guys ug mangkugi pag gi trabaho bitan ni na ha. 1.5 agasto sa pagdaro. Tamnag bulanghoy anza ag kanding kay buhian magkanding. Ahurot. Awan non pud mahurot dahil pud ni salina na gani among kuan saging nga kaon man dinis baka. Naon sa bapunis ng duming ipaabot mag baka din eh. Wa gihapon eh. Ibis kay nitubo na gikas pagbagyo oh. Pag uba nakatubo na naay gipangaan sa baka oh. Andara ta aginak. Eh atong tanaw rin saging darin di pangaunam dinis baka wa man ta maka. Naman tayo daghang sagbot to. Ang tanawa guys. Bis kay nakatubo na gipangaunam pus baka wa rin nung daning Nay. buhi din eh. Nay. Ha? Kata din mo. Kuhan pa tumba. Buhay pagkahoy. Sinatap ko ano Ah. Pa, ganyan nang daning lado ta sa itong umahan. Ahod to lang magbalhin sa ilang baka. Arang luod ra guys, in taon. Dali lang mo rin. Diyan guys, mauli nami guys, kaya nakakuha nami halilibon, kamunggay, taig kabaw, og latang dagami. Kag giuna nagkarga, latang dagami kay bugat mas tricycle. Kaya salamat sa inyong pagtanaw guys ha. Bye-bye. Bye-bye. Di agahang apo, nag-apil-apil og kuha na. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye. See you next vlog. See you next vlog. Ito na mi guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Kay katong wa makasubaybay sa hang vlog. Klase-klase malaman niyang vlog guys. Kay wa mo ko'y mahanahanaan og tahiin. Wa mo ko'y ipanahi. Tahi man ta gajud agahang vlog dani. Da. Ha? Da. Mao ni karon klase-klase na lamang. Pasensya na mo guys ha. Klase-klase niyang vlog. Hinatunta nga mutan-aw gihapon mo. Da katong wa maka-subscribe, palihok og subscribe. Kay ro makatabang pud mo sa hang revenue. Agahong revenue may ang katingad anon kay wa man si pagdako. Mao to nga daghang salamat kaadto. See you next vlog.